Hello mga sanog sana, Diana Peridio Chika nga buholana. Nya karon first time na humulaag sa Mindanao niya sa pamataan. Siyempre atong ilag itong sika nga buholana sa isa sa mga destination sa Davao Oriental which is ang Mati City. So sa pa itong ipaabot. Let's go! Hello mga sanog sana, karong adlaw sabi ko ninyo kay mulaag na punta. Ang lugar nga atong laagan mao ang Mati, Davao Oriental. Og syempre, kining laaga kauban gyapon nato ang pinaka-the best nga daddy nga si Mr. Lem. Speaking of the best baby girl, di lang mo maamis sa lugar, malingaw gyud mo. So first time sa itong sika nga bulan na makalaag diri sa Mindanao no ato ipakita ang first destination diri ang Mati ang nindot nga view. Ngayon yung makita diri ang mauni ang Sleeping Dinosaur. Syempre mga sanog sana, sa di pa mi moto sa dagat, magpalit sa mig foods diri So, mo na lagi gipaandaman ti kagabi wanong ka nakapangandam nya mamili ka diri. Kasi palito nimo. Makalipton man be. Matay sing likod. Kuan, Sa palito nimo. bibi bro. Bibi bro. Syempre bibi mo ko nimo. Kung dako naman yun. Bra, panty na yung paliton. So, let's go. Tara. 널 바라보며 Wala ka kabalo. Wala itong sokdon na. Itong sokdon na isa sa araw sokdon. Ay, dako na kayo ni. Dako na kayo ni. Dako na po ni. Dako na yung itatag ka-size ni mo. Asa man yung ka-size. Dako na ni. Ay na si pamilya ng dagko nga. Bra ka ni Ray mo ha oh. Ano gamay man ni? Masuko man ka nga mga tana pa man ka nga nung gamay na nga mura po nagdako mo ha. Tara na. Sakto na naman. Tayo si Meng mga Mr. Lem. Namis yung kayo maligo mga amigo no. Yung nani ka piti atong kauban mo. Da, ayos lang sila. Hindi pa ako no eh. Nagigil lang ka. Undanon kayo. Dito ba bro? Kalma ka na ng tao sa palibot. Yo, what's up? Nanin ka rin ha? Lindot? Namis ka? Very recommended yun kung gusto mo mulaag din sa Mati. Di ba nakakita naman juga sa buhol? Di ba? Hira jud boy. Dagan yung tsagapnod pero tanawa sa kataas yung white sand from here to there and over there. Grabing white sand eh. Tara. Oy. Tara. Yo, what's up mga amigo? Tanawa sa ka white ang sand. Ulito. Wow, sa ka clear sa sand. Yo, what's up? Look at the sun, pero gusto niya daw makita og dagko kay balod pero karong adlaw murag di man timbalod no. Nagingon nila nga di nimo makumpleto imong dahikan experience kung di ka magpa-breed. Mga sanog sana, gitry gud namo ang ginatawag nilang hair braiding. Namuot jud ko sa akong gibuhat ani. Masulay bang ha? Uy, nga magpa-breed mo ka nga na may loop breed sa kyanan. Ha? May loop breed sa kyanan. Bahalag dugay, at least worth the wait. Kung samot kagwapang jud sana. So, unsa man mo masulti? Awa guys, di makumplito yung Mati nga laag kung di ka magpa-braid. Wow, braided na si Madam. Ipakita mo bang braided. Guys, Wow. mura ko kuan. Nega 5. Mura ka batar. Pag kanino sa Mindanao, partikular sa lugar sa Mati, ang mga dagat, pagkaon, ug syempre, ang mga tao nga nagtuyo ni ini. Ug dili lang kana baby girl, ug syempre ang lamian nila pagkaon ug ang mga tao sa maong lugar. Tinuod jud dahil lang giingon nga atong ampingan ug mahalo ng atong inang kalikasan. Kay kung sa atong ginabuhat kaniya, mausab ang ibalik niya kanato.